Ang batasan sa manluluwas mahitungod sa adlaw nga pagsimba. Unsang adlaw ang manluluwas musimba o musulod sa sinaguga? Adlaw bang Domingo o adlaw nga Sabado? Atong basahon ang Lucas 4:16, miingon siya, og miadto sa Nazaret nga iyang gimatutuan kaniya, og misulod sumala sa iyang batasan sud sa adlaw nga Sabado ngadto sa sinaguga og sa pagtindog sa pagbasa. Unsa diay ang batasan sa atong manluluwas sa matag adlaw nga Sabado, siya muadto sa sinaguga. Pulong batasan mga higala, iya na kana nga kinaiya. Kung ang imong kinaiya lahi sa kinaiya sa manluluwas, dili kana mao nga kinaiya nga parihas sa atong manluluwas. Ang kinaiya sa atong manluluwas, siya musulod sa sinaguga kung simbahan sa adlaw nga Sabado, sa pagtindog o sa pagbasa. Ang pagtindog higala igsuon kapag laom mao ang pagwali ug ang pagbasa sa mga linukot nga basahon ni Moses. Tulo timbanga